Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, ako di-upload karon ang What's the Style Part 27 o magbasa ta sa mga comments katong last nga gi-upload na to. Ang first comment na to si Michael Chan Amores, idol from Tubod, Lanao del Norte. Daghang salamat sa imo dia Michael Chan Amores nga naadjud ka pirmi ga paminaw ug sa imong pag-comment. Salamat kayo. Si Ma'am Bernadette Larsi, salamat idol, more upload pa. Salamat po sa imo diha ma'am sa imong pag-comment nga maapil na to pagbasa karon. Si Oscar Abaydog, salamat sa pagpaspas nga upload idol ug yaw kalimot shout out sa Palamay sa payag sa Kanding idol. Salamat kay sa imo diha Oscar Abaydog sa imong kanunay nga pagpaminaw ug labi na sa imong mga amigo diha nga naminaw diha sa payag sa imong Kanding. Naminaw diha ang imong mga silingan. Salamat sa iyong pagpaminaw. Kaduhang comment ni Oscar Baydog, basta idol, why skip ni, balag maputol ang gana dol, importante dakan malingaw sa akong payag dol. Usbo na ko Oscar Baydog, salamat jud kayo, labi na sa inyong mga amigo nga naminaw karon diha sa atong mga drama nga gina-upload. Imam Jolsa 99, mayang gabi sir idol, busy ko now lang ko human work, dayon delicate paminaw YT, salamat always, God bless you and family. Daghang salamat sa imo Ma'am Jolsa 99 sa imong kabisi. Nakapaminaw jud ka og labi na sa imong pag-comment ma'am. Kabalo ko busy jud ka pirmi ma'am. Og salamat kay sa imo ma'am sa imong kanunay nga pagpaminaw o pagsunod sa atong mga drama. Si Sir Dodge Vasquez, thanks admins sa Palamay Drama sa compilation sa What's the Style. Salamat kay sa mo dia Sir Dodge Vasquez sa imong kanunay nga pagsunod o pagpaminaw sa atong mga drama. Ug sa imong pag-comment nga maapil na to pagbasa sa atong pag-vlog permi. Daghang salamat sa imo da Sir Dodge Vasquez. Si Sir Willo, duha ka heart ani ka si Sir Willo. Salamat sa imo da Sir Willo sa imong kanunay nga pag-comment nga nadyo ka kasunod ug kapaminaw sa atong mga manindot nga drama ug makalingaw kayo. Gusto na ko si Sir Willo, salamat kayo. Ug atong listeners tarang ga-comment sa tuwa. Ug ato na sugdan atong What's the Style Part 27. Ariman Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot Style, timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panutya, pangitaon ko dyan ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago niya ng dughan ng maliputo. Palami Style, ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ko. Tagpawag ko. Lipay ko. Kasilag Style! Ikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Lakip ang imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Aygon sa bukid. What's the Style? Mga suwilanon na matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo, sinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Ako si Delia, ginaingon, gibadlong taka kay bati ang imong gibuhat nga pagpangabit. Apan ako naman noon imong gitripan, ambot nadaman sad noon ko. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Tinuod ka ma, gidawat ako sa bana sa imong kinugos sa bunyag, unya makasugod ako og trabaho sa sunod adlaw. Unak, apan gusto nga makigstoryan nimo ang bana sa akong kinuugos sa bunyag, nga maoy manager sa opisina nila, si Rigor. Ay sige ma, tataran ko nga taniya aron magkastorya mi. Oh, sige. Murag siya raman ron ug ang iyang anak ang nasila, kay ang iyang asawa, Thomas Manila. Ah, sige ma, tanadayan ma. Day, inig-abot nato ron sa bahay nila ni Rigor ba? Kamo na'y pagtabing Rigor ha, kay makighagwahay ko sa ilang mga anak. Giisip mapod na ko tong apo, katong anak ni Erna ba? Ay oo ma, pero di lang ta magdugay dito ma, kay mauwaw ko makitabi og dugay anang Rigor. Dili bayag gid siya akong igso, si Erna bayag gyud. Ay naunsa, oh good.
Pero isipan na lang po siya nga imong igso. Kay ba naman siyang Erna? Gwapo ba yan na si Rigor, ma? Og swerte po si Igso Erna nga nakabanan ni Rigor. Gwapo pa, manager pa gyud og kompanya. Ama o. Ay, driver, liko dia sa tuodong o. Unya hunong anang dako nga bay nga blue ang colors gate. Magsugod ka man gyud sa imong trabaho sa sunod adlaw igso. May ipasidaan lang ko nimo. Unsa man na Igso Rigor? Kung doon na gani ka makita nga dili maayo sud sa opisina, magpakabutan na lang ka. O kung doon na kay madungog nga dili ka makauyon, magpakabungol na lang ka. Haba, igso? Ha? Ah, okay, basta mao na to. Sa sunod adlaw ka na magsugod sa pag-duty sa opisina. Kiduol si Igso Rigor anang usa ka kauban namo dinhi sa opisina. Yang gikakos ug gihagkan si Igso Rigor. Ug si Igso Rigor sa ni Paus. Kalay nila tan-aw. May relasyon di ay si Igso sa maong babae. Miss, Ah, ako din si Marlon. Ako ang dawat din eh. oo. Akong Igso ang asawa ni Rigor. O Igso pod ang akong tawag niya. Kanang uyab niya ng babayana. Kikinsa rin nga ang anak niya. Jima na, minyo sana. Ay kasayuran taong bana nga nangabit sa taong yung asawa nga tong si Rigor. Pareha man sila ni Rigor. Ang iyang asawa, waputay kalibutan nga nangabit ang iyang bana. Mabi ni mo, ako pati mo no, sultihir ko niyang asawa nga na kabit ang si Rigor so di trabahoan. Mayon nagbuhat, pulos ko na sila, minyo niya, pulos, pag nagkauya pag yun, probida. Ay, hala. Niya pa dong din ang babae. Oo, break time pa man ron. Pero, nakasabot na siya nga, siya atong gilibak. Teres ako ha, kuha na ko akong baon, kaya hindi ito ko. Sige. Niya na siya. Di lang kumutanaw niya aron dili siya makasabot nga sila among giistoryahan. Hi. Hello. Maniod to sa ako. Ayaw naglakaw. May tuyo ka na ako? Isultihan ko ni Sir Ricoy nga unsa to? Delia. Delia ang imongan? Oh, Delia. Ang imong igso ang iyang asawa. Kay kinukos man ka sa bunyag sa imong mamang iyang asawa. Oh, tinuod na. Gemma ka no? Mao na isulti ni Marlon. O ako si Gemma. Minyasap ko. Ug mo prangka na lang ko nimo ha, agsulti. Kay nakakita naman gid ka namo nga nagkakos ug naghawak si Ricoy. Uyap mi. May relasyon ming duha. Ug ikaw, pagpakahilom na lang ha. Ang imong pagtrabaho na lang din sa opisina ang atiman na. Tinaw pa ang nabati na kong kipanulti, Delia? Mao na, Jem. Makalaom ka nga, dili ko manghilabot sa inyong relasyon. Apan mangutana ko ba? Ikaw sayod nga dakong sa ang inyong relasyon. Anong inyo pa maninggi padayon? Pulos mo minyo. Tapusan na lang ninyo ang inyong relasyon. Kaysa ang inyong gibuhat. Mortal kining inyong gibuhat. Di na ako makahimo sa pagtapos sa mong relasyon ni Ricoy. Kaya nakaton ako sa pagmahal niya. Kaya nga no, di mo mahal ang imong bana? Nga nahigugma mang kasalain? Mahal, pero kuwang mangkus kalipay niya o ba niya. Nga naman? Gamay magkigbunal akong bana ko. Nya, sukad ko makatilaw sa kang Ricoy. Magpangita naman ko. Depende ra ginas tao. Akong uyab, gamay masad ang iya, pero happy man ko. Magpakasal na unya mi, kung makatigom na mi. Nakasulti ka lang anak, kay wa pa man ka makatilaw dako. Pero oras nga makatilaw ka og dako, buwagan mong tiyod ang imong uyab nga kamayra. O kung makatilaw ka og dako, nga nakasal na mo, sigurado gid ko nga mga bitsap ka, busa, mientras sayo pa, buwag imong uyab nga kamayra bunal. Gemma, Kapuyan ako dahil. Dua ka round na kita nakuha dahil. okay pa man ko. Wa ko maluya. Sige,
Next ka diyot. Pusbad na karon taon. Pahuway sa kata. Abuto na ko nga mo strong balik din ako. Kay, tanaw rin mo. Nitiko ko in taon eh. Luya pa kayo. Gamaya bitaw tuod anang imo din no. Pagkanindot ka ano kung makatilaw kog dako. Uy, ang ako cellphone. Kinsa may nanawag? Ay, ang amo maning silingan nga kumari ni mama, sinang taling. Hello? Nang? Naaron sa ospital? Giatake sa sakit sa kasing-kasing si mama? Asang ospitalan nang? Asa ng taling? Ay, salamat taon nga may sugot si Igso Ricor nga muhuam ko kwarta para gamiton sa ospital. Ay, doon na lang gid ko. Driver, hunong anang tungod na dakong bahay nga dunay auto nga nagparking sa gate palihog. Anak ko di manaog. Unsa? Mao ka na Igso, Bilya. Bubuwan na kapin nga wa pa mauli ang akong asawa nga si Erna. Gimingaw na kay ko. Kadagan ka Ramil. Basta musugot ka lang. Dili ko. Kwarta na may tuyo na ko. Og dili ko mangayo, manghuwam ko. 10,000 pesos sa masad akong huwaman. Dili ko musugot ka manaog kani akong panimahe. Nga way mahitabo na tong duha. Ha? Kitang ini. Pistola? Pistola na? Dili ko managana pagpusili mo. Kung magmagahi ka sa gusto kong mahitabo ni Ayaw. mo. Ayaw na po sila rin ko. Ayaw. Sino ko? Ikso kalain ni mo. Ikso. Asa ko di mo nagkaimputan ko kay mataga. Oh. Sud sa among kwarto. Doon na mo pahimutan kong maayo dito. Hindi aning imo. Kakiyot ng imo. Tagilog. May uyab taong ko. Ikaw may asawa, sad ka. Bahala na. Bahala na. Di na buwan ka. Kubuong ko niya. Dako anong imo, good. Taas pag yun. Nakis akong uyab nga. Lalugi ka tunga. Murag sa tag mga anak, anak. Ay! Ay! Ginit! Murag nakrak. Agay! Agay! Ginit ba? Nakuha ko sa makadaghan atong higayuna sa bana sa kong igso. Human sa nahitabo, diha na ko masayod nga duwaan ra di ay ang pistola nga iyang gipanghadlok nako. Nagkarelasyon gid mi sa hilom ni Rigor. Gibuwagan nako akong uyab kay human ko makatilaw sa kang Rigor, nahigugma man ko niya. Wa ko makabalibad dihang gihimo ko niyang kabit. Mao ka makasama ang kaagin ni Bilya din hining tulmanon. What's the style? Wa na kabalibad dihang gihimong kabit style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ben. Gidaingon, kinsa ang dunay sala? Ako nga naghatag lang sa ilang gusto? O sila? Nga nagdungan ka nako nga nahigugma. Mao kini nahitabo sa kong kinabuhi. Dili na ko mahimong mahikalin ka. Mao ni akong tindahan din he. Daghan og mga tindira din he nga angay kang makigihigalan nilang tanan. Oo, tiya. Teresa! Melissa! Nga na, Ate Minda? Ate Minda, nga na, te? Ay, dali Ramundo ha. Ipaila-ila mo na ako sa ako ang pag-umangkon. Anhipod siya mo trabaho din his tindahan. Kasi nga ni Ate Minda. Si Ben, kikining taason og murina, mao kini siya si Teresa. Hindi tagisulog. O kining puti kaayo nga babae unya gwapa, siya si Melissa. Sister ni silang duha. Mo di. Laman na po damong duha ni Melissa, Ben. Magiwawon man din imuhang pag-umangkon, Ate Minda. Magpuli-puli mi pangumpra si Melissa. Kada Sabado ko. Unya sa sunod semana na pod mangumpra si Melissa kada Miyerkules. Unya kada pangumpra na mo, naagid ka, Ben. Kuan kining
Kung kamo na lang di ay. Dili mo sagot sa timinda. Gusto mo na siyang magpauban mig lalaki kanang ubanan mi ba? Ni abroad na magutuntig uban na mo kani adto good. O sige, mao man ka. Ben? Oh, Melissa. Nag-usap ka din sa akong kwarto. Kuan kinang gilantan man kuno ka, matipang Teresa. O dili ka makauban ako pangumpra karon. Lagi, init kayo kung liog mo. Ilamtan yung da. Oh, mo ba? O nyang hapon pa mapug ko mangumpra. Kaon sa o. Kuan nagluto man ko kinason. Kinason? Higop ining sabaw, may kay init pa. Unya inig man nimo pamahaw. Pagka taod-taod tumar og paracetamol. Oh, hain na mas Melissa, Teresa. Wa mo ko makabantay og hain siya Ate Minda. Na sige, ikaw nalay hatag ining kwarta para ipangumpra niya ha karong hapon. Kay mulakaw ko. Sige, ambit Ate Minda be. O patabang na lang kang Melissa og ripak sa mga asukar kanang tag 1/4. O Ate Minda. Ayaw paglihok ben ha, kay trapuhante ka ining labakara nga gibasa na ako sa alcohol. Kining, ayaw na lang, Melissa. Maikog ko nimo. Ako na nang ikog ni mo, Pi. Trapuhan na lang ti kaon nga maulian ka, kay mangumpra pa pa ita karong hapon. Di, kani akong trapuhan. Melissa? Nagtrapo ako. Ayaw mag-apilan. Bula-bula. Trapo mo kasi akong kuon. Wala mag-uinit din dapita din Misaka ka. Ala ka, Ben. Nangisog. Taas ki kag iko. Hindi mo kalisog. Haso-haso mo na magbayo. Uy, kapuhan ang lagi ka. Unsa ka unahan ka? Miss. Nangutanak, gihan ka pa. Kaya ako, giganahan ako. Imong kumot. Melissa. Giganahan mo ako, kamot. Pagkikairan mo sa... Aga, ikan suan. Pagkain sa bula-bula. Sige, up, down. Ini kayo, gihintan og apil. Ilaga na sa mata ng sumusamo. Hain naman ning payhano. Wala dyan ko tabangi sa pagripak sa mga asukar. Unsa rin? Ago ang bati? Nada sa kwarto ni Ben? Mano ko dron? Nag-twitch! Dalian na ninyo diha! Ganun ikaw may ilumpra ka ron. Schedule mo rin, Melissa, nga imong manghod Teresa, di ba? Laluyas, Melissa. Ha? Imong giluya. O sa di ay? Magdalit ang pangumpra. Kaya ako na sa iluya, ha? Ha? Usay! Di ko magpaalkansi sa kong manghod. Kung giunsa ni mo si Melissa kanina, mo sa'y buhatan ako kumantag pangumpra. Oh, Melissa. Di aman lagi ka. Wa mo mangumpra si Ben. Sila naman si Ate Teresa ang nagpuwig sa pagpangumpra, Ate Minda. Oh, sila man nga imo marong turno. Mbot ato, sapot man to sa Ate Teresa. Suko na ako. Ug miingon nga sila na lang ko ni mangumpra. Ay basig na soko ang imong maguwang nga wa ka mutabang sa pagpangripak sa mga asukar. Dili na mo, Ate Minda. Nasuko siya nga nakatilaw ko sa ikog ni Ben. Unsa to? Unsay ikog ba? Unsa man yung dapita, Teresa? Uy, Ben, ni mo. Ayaw pa ihas-ihas diha. Mutel ni, kaklaro ani. Og dinhi, Ben. Pakapuya ko sama sa imong pagpakapoy kang Melissa. Dali na. Ang makapaulit ito sa ilang tiyak Minda. Dali na. Ay,
Nga nag-isim kang tagpon ako naghupo ko. Parehas mo, Lisa. Agay. Pindot ang pormas lawas. Pindot. Parehas mo kalami ni Lisa. Ayaw ko kagita, gid Ben. Wa man tika agita, Teresa. Gihubo ni mo. Wala ko'y sirena, wala ko'y underwear. Ako na ba pinihubo, anak? Ay lang, di ko gusto na sulisuron ta ka. Sa pagipaabot ni mo. Akin unhi ko. Alaka Ano? Mas nindot mo nang unhan ko ni mo. Gusto ko nga kanang ikay mudahan ako, Teresa. Muna yung gusto? Sige, ha? Alaka Gilok ka. Ako nang ilok. Ano ka di? Wala kita din sa pangalawat ni mo. Kay dako man di ay. Gihamo mo. Diretso mo hanggang ang hatog. Ayaw pa ka, ha? Binlis, Melissa. Warm up lang ni. Warm up ni. Melissa. Lamia. Ben! Ngano, noy sa toro? Kisay gabalbal ni mo do? Napuno mo na sa puwa imong liog do. Ti madagkuha anak. Mura mo kagihangga do. Kadanggan anak do. Kasama ka. Kon, sa toro? Uy, Magsulti tayo ha! Yasay. boy, nilisog mo na. Uyab na ako si Melissa. Uyab na, sublis ka. Anong gisungkab man mo ang iyang inununan? Awa. Sa idadidara na na. Problema na ko. Diba? Saman, gano'n ba? Ha? Kikini. Ha? Bahalag ma-football ko. Basta kay makatilaw Ay, sa ay, ay, kung mo kanitawa na. Ay mo pag-away din eh. Ay, unsa. Ay, Manumbang pagkabay. Sumali. ay mo pag-away din hitaw. Ay! Sa manay tabo din eh. Tol! Iyang gihuong si Melissa! Ayaw basula si Ben. Kay si Melissa mismo mo'y nagpahuong niya. Muli, Why sa si Ben? Wali ako nagpahuong manggalit ko niya. Ay, na. Tirada man kami! Ipilahan mo ang nagsuol! Pamahin do. Ganun pakasabon man ko. Ang duha naman kababae ang dihagad sa ilang kagalingon ako. Pulos pagid sila lami. Murag yung taga-kabadbaran. Di akong gitilawat. Tirada ko. Timing kayo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Perla, ginaingon, ang bana di ay nga masakiton, kugihan kay mo patong, tumana na lang, unsaong nga bana man. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi na dili ko mahimong mahikalimtan. Uy, unsa? Imong gisugot si Istong nga anak ni Ikong? Unay, luoy manggod ko niya, sige og balik og pamisita, mao nga ako tanang siyang gisugot ka pi. Ay, pastilan ba yan ni mo, Perla? Giingnan tanak ka nga ayaw tugsog ta. Bangon lang ni mo, nya balibaran. Sugot yun di ay ni mo. Gibati naman ko kaluoy gud niya nay. Ug nakita nako nga mantinud-anon ang iyang tinguha diri nako. Unya maayo man sa check trabaho. Uy, Perla, wa ka ba mahibaw kung unsa ng ilang mga kaliwat? Kay unsa na sila nay? Mga kaliwat na silag mga tibihon. Busa buwagi. Buwagi na siya ha. Aron nga dili ka makabad na og tibihon. Nay, Kining di man mi kaliwat og tibihon day. Mga busado lang yun to sila sa ilang panlawa si aning tatay og tiyo nako. Mga palahubog man to sila gud. Mo nang nasakit og TB. Og grabe po to sila kahinabako. Yako, wa ko ibisyo. Pa-TB day ko. basta baya, dili ko gusto nga mabiyuda kong sayo dong. Mo nga dili ko gusto nga makabana og masakiton. Na, ubo naman lagi ka. Ako wagay sakit. Basig may TV na ka diya, sure na, uy. Si bako taon day. Kanimo, uy, naunsa ka? Ordinaryo ra taon ning ubuha. Oh, Nauwanan magugugapon. Subaw ra niya. Iinom ko rin tambal para mawa ni. motel lagi ning gihunungan sa gisakyan tang taksi.
O day, manood ta diha. Atong sawan karon ang katami sa duha ta ka gugma. Pagsulo. Ha? Di ko masugot. O pata makasal. Busa, dili mo pa mahimo nga ang kuno ng akong pagkababay. Kasabot ka? Kung mamugos ka gani, manaog ko ng taxi o magbuwag ta. Tay, pero... Aw mao di ay nga wa na mo balik pa din higpamisita tong ibang uyab. Kay imo di ay tong giaway. Gusto mong ganyan nga mo check in make motel na Muto kong giaway. Nagluot tingali mong napakita na ako. Aw, ug dili na siya pakita nimo. Ay pamugos ika na pa. Dili ka makabana og kaliwat og mga tibihon. Higugma man ko ni istong naipe. Pero di lang sa kumusugot nga yung hilabtan nga. Ako pa hilabtan ko niya nga di pa may makasal. Pero mahal ko si istong nay. Awa ko na siyang pakita ni mo dayo. Eh, mo siya kasabaan sa diyang dadon ta ni mo siya. Dadon ta kanya sa motel. Kanang Elmo, mamalihog ko ni mo, be. Ingnas istong ka nga makikita ko niya. Anya ingnas siya nga wala ko masuko niya. Masugot na ko nga dadon ko niya sa motel. Ay, tinood ka day? Musugot na ka. Kuan ba ka ng turjakon ba? Musugot na ka iyang turjakon. Mo day buti may pasabot. Sige, pe, atuwa siya, pe. Nyaing na siya nga, magpa-turjak na ko niya. Sige na, Elmo, please. Sige na. Musugot ang gali ka dayo, nanay. Saba di, oy! Sige, ako sa inyo, daya. Day pa lang pangyo at agkausan. Pangyo, unsa man na? Pwede mo ambit ko gamay, day. Ambit? Unsang ambit ta ba? Kuan ba? Bisag ba lang ko to, day. Tujak ka ko gamay, day. Gamay lang. Tujak ka ng naon mo. Sabi di, ay! Tujak sa naon mo. Sige na ba? Ano mas istong ba? Alakawa. Hinaya lang mo. Pupila. Sakit. Tamoy-tamoyan sa nato, be. Lagi! Kana. Handos na ko, ha? Kutasaw. Galisod ko na. Alam mo, ni ikaw said, dako, niya taas. Umungkala kong maglisod ko rin lakaw ini. Tapos pa dyan akong ginawaan. Anak yun na, day. Kay, primero pa man. Pero inikadugaya na na, day. Anoy-hanoy na unya na. Silang ka, dada. Pakas ni bayagi ko. Usa, pakas lang tayo ka. Bantay bitaw. Nya ka sa amang ko ni mo pakaslan. Sa labing daling panahon, day. Pero, pamayan sa tika. Anak mo yun na. Pamay una. Kinalamag yun na kanang sa panaday. Kanang pamay mo maginay unahon sa dili pangkasal. Ako nang inos tatay nga. Kanang mamay ko ni mo day. Kun mo na, salamat kay istong. Salamat kita ayo. Kining, day ta na. Gawas ta din is motel na. Unya ra. Ha? Unya ra kay sakit pa man iparom. Sakit Paway pa? sa takadiyo eh. Puro paday na nagtangag. Unya ra. Kining ribansin lang sa taday. Bintras maglisod pa kag barok. Sige, tong. Libansita para mawa ang haptos ka kung gipamati. Libansita tong. Sige na. Alakawa. Unsa? May TV gyud si Isto nga imong bana? Oh, nay. Sa umas ako dito, halagod. Muinaw man gyud, manigarilyo pa. Abi ba na ako ugway bisyo, nangatik ra di ay.
Karon nga minyo namin ang gawas kita tanang bisyo. Bisag way bisyo, masakit yung nagtibis istong. Kaya ilang kaliwat ka mga tibihon. Na, ikaw perla, di nagyug ka makamahay na ko. Kay giingnan ta nagyug ka nga ayaw gyud nagsugta. Pero ikaw nagtuman yung kas imo gusto. Usapan na. Ug mabiyuda ka gyud unya og dali ana. Maglisod akong pangitag sama niya nga. Nga unsa? Nga dako og taas na eh. Mo'y gidangat. Kahangol ba ni mong dako og taas? Bahala ka nas buhay mo, perla. Mao pa? Nagluwa ka nagduko? Uday, tungod magunis, akong kahinabako og kapalainom. Mao siguro nga, nasakit. Kung mga diha. Mao na diha. Makakon ka manggunda ko. Matod mo ka ni adto nga wa kay bisyo nya naa day porting daghana. Sa ilo ako day, nga ibakakan ta ka. Ang tanas doktor, check up ta ka. Uday, sige, adto tag doktor. Asa man ta, pero kining... Pero unsa man, unsay kining? Unsa? Sud na tas kwarto na. Ha? Ganahan mo. Ay, pikat ako day ha. Di mabahog, di mauyog. Tana day. Duog sa tagkadin. Di mauyog. Nang ilaga day usaray mata ay. Sige. Pagkakita na ko tana-tana. Tana batang doktor. Tanadong tagkadiyot. Unsa, Dr. Jeffrey Ibunis? Mao ba ay doktor? Mao ka na, mister. Ayaw na lang kaayo palabi o gamit sa imong asawa kung mutukar man ganing imong gana. Kay bawal ka na sa imong sakit. Pero Dr. Jeffrey Ibunis, Dr. daan lang nabagod ko nga. Kanamang mulihok nga akong gana ba? Karon lang gani yan kita kaduk nagbabag. Basta. Ganahan man gani ko. Oy, basta anaa ka ng maong sakit. Ganahan do kay kaya ng butanga. Pero pugni lang gyud ang imong gana undo. Dok, di madagpugong dok. Dami kayo na dok. Ha? Kining misis. Dok. Kung mga blade man ganin is mister, ika na balibad. Kalain sa anak, dok. Maluoy mo ko sa kumbana, dok. Di ba sa ko makabalibad? Luoy ba oray? Ing na lang yun nga ampay sa nanim mong butanga. Natural man na, doktor. Ikaw sa dok ay... Pugni ka ng inyong gana, mister. Labay na ikaw, mister. Kasabot ka? O ikaw, misis, balibad o kabliton ka, ha? Aron dili ka mabiyuda og sayo. Kana ra itambal ko ninyo. Unsa? Uy, may grabe na ang sakit ni Istong. O, nay. Kada gabi lagi may magkuan. Hindi man sa ko makabalipad kay lami man. Lah, mo gidangat yun ni mo. Kung mahimo, kada oras mo pagdog. Aron mabiyuda jud kag dali. Aron mailisan din na nimo ang imuhang bana. Dili mo sa kapwede nga mangita kag lain kung buhi pa ng bana nimo. Hala! Torjak mo kada oras. Mahal man ako siya. Pwede mo sa ko makabalipad kung iya kong kabliton. Kaya ganahan lagi ko ang butangan na kay lami man na. Sa padya. Bahala kas buhay ni mo. Ako'y naugtas ni mo perlaha ka. Pauli. Pauli dito sa inyo. Pauli na yun dito sa inyo, perla. Kanto Truwen, ipakakita Ginoo na lang ko niya ang hibaw at pwedeng kuhaan ang akong bana. Di man siya ko makabalipad kung iya kong kaklitoy. Panangan man sa panang butawa. Lamian mo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Edward. Ginaingon, bisan unsa kabuutan ang usa ka bana. Apan, dunay na yung babaeng gusto magpabunan. Lagmit ang lalaki, matintal yun sa paglapdos sa gitaguan niyang bunal. Mao kinanitabo sa akong kinabuhi. E dili ko mahimo, mahikalimtan. Motel? Uday, gusto kong magpalahi ta. Ang uban, uman sa kasalman na, magtagay sa kalipay. Kita tayo magpalahi ta day, ganahan ko ng palahi day. Maglipay ta daan,
sa dili pa ta magpakasal. Pero, Edward, ko anong good ka na nabalaka ko ba? Nabasin naman ko di mo makuha. Mausap ka. Dili ka na mo padayon o pagkasal na ako. Kaya nakuha naman ni mong imang gusto. Uy, lahi yun ko na eh. Lahi ko nga pagkalalaki, daid na. Ayaw ko ipareha sa uban nga. Dili ba ka maumutuman o saad? Basta, nabalaka ko. Busa, mahangyo lang ko. Ano lang, kanang unya na lang human sa atong kasal. Ihatag na ko nimo ang gusto nimong mahitabo. Ang ano, nadlo ka nga. Doon ako'y mahibawaan nga dili ba ayo? Basig dili ka na birin. Mao nga, mahadlo kang akong mahibawaan. Uy, puyag! Beno, sige. Ma'am, kay imong gusto. Mahal ti ka, Edward. Basta, sige. Ihatag ko nimo ang gusto mong mahitabo. Bahala nagmaparehas ko sa akong igsuon. Mahuman nakuha siyang uyab. May atras na silang kasal. Uy, ingon niya nang nahitabo sa mga igsuon? O, lagi. Pero okay lang. Bahala na lang ni. Sige. Maum kay mong gusto nga. Manood ta og motel. Ihatag ko ang gusto mo. Birahe, tumbahe. Ayaw. Tasa. Napos ako na. Ay, brahaman din eh. Lisod ko na. Lisod ko. Niyo, saan naman? Mituo ka na cute nga. Putli ko. Tuon ko na eh. Galisod ko pag ugbok sa kong mahunay mo eh. Muhoy, Jud. Tara na. Udah. Ato na. Magawas na din yung motel. Mamauli na ta. Unya raw. Sakit pa kayong ibarog. Hapdos pa kayong akong ginawaan. Ako ano rin, kining labar akong uba. Ubo pa gani ko din. Gahapon ba gani? Sama ka, nag-udhak mo ka human. Nawanan ko. Labar akong ubo. Lapad ang imong Ako sad. Ha? Ang ako aba. Ang siya naman? Mura lagi og. Napay nag-ungot nga Unsa? Mao'y gusto sa imong asawa nga maglain mo og puyo? Opa. Di siya gusto nga ani mo tipo og puyo sa atong bahay. Og labang nang di siya gusto nga adto mi sila. Ang iyang gusto nga kanabang mag-abang lang mo na miyog bahay. Mientras tanto nga wa pa mi makapatukod og amo yung bahay. Oh, maayo man sad ng hunahunaan ninyo. Aron maanad mo og kinaugalingon nga pagpuyo. Kay minyo na gud mo. Pero ano guna? Opa. Ano gunjud? Kay dako ko ning atong bahay. O niya, mangabang hinuon eh. Ano gun ang kwarta nga mong iabang ang bahay? Ay, dili na mao'y gikahinugnan ko. Oh, sumali mong gikahinugnan pa. Mas maayo magudunta to nga ari mo puyo. Para doon ako'y makita nga sustansyas mata. Pero may magudang magsuot og pinakigol ng imong asawa. Kunya magsulobog nina nga mubo. Ano guna? Ay, bungot siya. Ay, samot nga maglain ni. Mao. Sige, mapunog. Tok ning atong bahay. Ang balhin na ni boy. Oops. Lari giday, okay na. Napahimutang na yun ang tanang mga butang. Ining bagong bahay. Nga giabangan ta. Mao bitaw dong. Lipay kayo ko. Kay may kaugalingon naman tang bay. Bahalag nag-abang rata basta ato yung kaugalingon. Mabitaw na nga. Gusto nang tas papa nga ato ta tipo puyo niya. Para kuno doon na siya sustansyas bata. Oh, mo ba? Oo.
Mo din na yung kahinugnan. O, paniha lang niya siya. Paniha siya parang sadong. Iyawat na lang po niya ba? Makakita siya sustansya siyang mata. Pareha siya dong. Oh, ayaw, uy. Di ko gusto nga, doon ay laing. Matipon din sa ato. Ha? Oh, Kuan dong kining ang ako ding manghod ba nga nagtrabaho sa Davao. Kanang gusto siya mo bakasyon din sa ato. Og ani ko na siya tipon uban nato. Kuan daga pa na. daga, babae, di ay. Babae, O daga pa na. Manghod nga daghan og naagian og uyab ba. Wagit lagi na siya maminyo. Mao ba? Oh, sige. Paniya lang siya, paniya. Di ba ingon to ka nga dili ka ganahan nga doon lain nga motipo nato dinhi? Mura man ng manghod. Paniya lang siya, day. Okay kay ko. Kanus ang sa mo ani? Ha? Kanus Hi! Ikaw ba si Kuya Edward? Ako ang manghod ni Ate Edna. Ikaw day? Ay, may nindot og lawas naman ni Ate ha, Kuya. At kukukuhan kining mas nindot yung girl, mas nindot ka. Ngay, imong ate. Wala, medyo gibilbil naman. Kinsa gibilbil? Kinsa gibilbil, Edward? Ako? Uy, day. Mao day ni imong manghod day. Mao day ni. Oh, siya. Ay, sige te, aris ako. Magsinina pa ko kay Kuya ay. Sige, tutok sa ako. Aw, nako di ay. Pero katurjakon. Uy, Laruan ta ni Edward. Kinsay gibilbil? Kinsay bilbilon? Ako? Ay, wadi, matod ko. Ikaw, gwapo day nga. Dindot pagi kay kaglawas tay. Kana ba? Lagi ha? Antana dong na. Kwarto ta na. Maghimot tagpata. Gidangat. Papahawaan na imong bayaw sa inyo. O iyaw maturjak ka na ni mo makasak. Ani mo suwan-sawa ni mo na. Lagi? Ako na bitang ging na nasid na. Pero, maikog man siya nga mapapahawa siyang manghod. Dugay na rabanas lang. Wala makita. Ako na. Wa magani na katambong sa mong kasal. Og ako, karon pa sa ko kitaan ng Ilsa. Mo ba? Paila-ila niya ko ng Ilsa be. Ako yung nguya ba na. Pangasawon ko na. Basta masugutan ako. Ingna ba? Bisita ko niya. Ingna. Sige. Ako sing ingnon. Sige. Salamat kay be. Maminyo na gitahon ko ani. Dutar ba ng Ilsa? Gut kay gangay. Ugad. Nganong si Andoy man? Ako'y mamisita ng bayana. Ingnan mo asawa. Mamisita ko na Ilsa. Ako yung bisita na yung igsoon. Hadugay na kung wala katilog langit. Nak. Ginahan, di ka mo tilog. Langit pa? Aw na hala. Ako sa ingnos Ilsa nga. Hasta ka. Gusto mamisita niya. Pero, murag si Andoy yun ang pabor pa. Nga naman. Bataloon pa man. Ikaw, tigs na mga. Tiguang mga. Tiguang niya. Kakuha pa kong kapito. Kalalayo na kayo maglahutay na ko. Ingat Ilsa. Mamisita ko niya. Wa ko'y gusto ni Andoy. Og labon ang dili ko gusto ni Papa nimo kay tiguang na to. Lain ang gusto na akong tilawan sa di pa ko mobiya dinhing dapita. Kinsa may gusto ni mo, Day Ilsa? Edward. Day Ilsa? Gitutukan mong gud ko nimo. Ayaw. Taba din sa atin mo. Tuto ka masubos. Ikaw ang gusto na akong tilawan, kuya. Day, kasi day. Taba din sa atin mo. Buhiin ko. Kakanunan sa kuya. Pero basta. Ako sad. Katukbunon sa kusiri. Kuya. Ayaw. Wapo siya ini. Pupunta ni... Ibalik tanan, kuya. Igibilin, Day. Wapo igibilin. Perting bagala. Kuya. Kini, ako sa pupuhon. Oops!
dako magbangon. Karon, maus ko day. Ako na sa'yo muluhod, ani. Kani, kit-kiton ko na ini. Unsa? May pahawa na si Elsa sa ato? O day, wa na lang ko na siya magpaabot ni mo. Kaya nagdali siya. Unsam taon ni Manghura. Huwag dyan makapaabot na ako. Yun na. Time para, God. Ha? Say, Gitutukan time ko pa. kunin mo, day. Ngano ka? May buling akong naong, day. Hindi buling. Ha? Dili buling. Nganong dunay dakong chikinini ka na imo? Ha? Chikinini! Dili buling! Hangga. Hangga! Dagwag hangga ni mo sa! Kuang tri. Laruhi ka! Nagtorjak mo sa Ilsa! Nagtorjak mo! Siya ang nagbutang chikinini ni mo, ha? Tupag ako, Edward! Si Ilsa ba ang nagbutang o chikinini ni mo? Diyan kumutog ani Ibna. Ang manghod ang ibutag si kinini na ko. Pero, limod yung ko. Apan, nagtuog yun ang akong asawa nga. Nagturjak ni Ilsa nga iyang manghod. Hawasay na himo kay wapan siya makaakto nga nagduwa kong kayo. Uban sa naing babae. Gitakom na lang niyang iyang bakba. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Auling. Ginaingon, dili gid ay maayo sa usa ka asawa nga magpinuang sa iyang bana. Kay kun mabaslan tas atong bana, haskang sakita. Mao kini ni tapos si kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahigay. Balik ka rin, ha? Bayan ko rin kan? Muli ko diha napita. May kingit-ngit diha. Naku magukod pa sa manghod sa asawa sa akong kabit. Manlasa na ko. Sakpan yun bida. Salamat safety na ko. Iya nagikos among bahay. Kumusta na makaroon to Larry? Bayo kay di ka na aure. Oh, ngano ka ha? Nay? Di pa ningot ka biyag maayo. Murag kang gigukod og abat day. Unsa man nasakpan ka na sa asawa sa imong kabit nga nagduwag kayo? Ha aure? Oo, lagi na nasakpan Miss Laris iyang asawa nga nagduwa may kayo. May gani kinakalayat kas bintana, nay. May gawa masunog. Naunsa ka man in taon auring. Nganong naingon ka man in taon ni ana. Pagminyo na kuno be, aron mopundo ka nagbay. Panguyab og lalaki nga pure nga ulitaw. Marag gusto biya si nanay. Magminyo na lang tingali ko. Ako na lang sugton si Rudy. Ni akaramanday din he maghinok to. Nay, wa man mo ani ang asawa ni Larry. Aron nga sudyaan ko. Wa gid tingali siya kaklaro sa akong naong sa. Diyang nasakpan mi niya. Nasakpan mi niya sa iyang banang nagturjak mi. Maingon-ingon gud ana. Og angay kang magpasalamat auring. Kay kana ra bang asawang Larry manablahay ra ba na? Kay masakit ton gud na. Mao bitaw nang nangabit ng iyang bana kay masakit tong asawa. Kumuon na, nay. Di na ko mapakita ni Larry. Magminyo na lang gid tingali ko, nay. Kung mamisita na ako usab si Rudy, ako na lang gid siyang sugton. Tinuod ka, nak. Sige. Akong ingnon si Rudy, nak, ha, nga mamisita siya ni mo balik. Swerte ka gyud anang Rudy, nak. Kay gawas nga maayog trabaho, buutan pag yun. Akong ingnon si Rudy, nak. Papamisitahon ako siya ni mo usab dinis ato, nak. Tinuod ka, day auring. Gisugot na ko ni mo, day. O, Rudy, kana tungod kay nakita ko nga matuod ka na higugman ako. O nga, gisugutan na ka. O gusto ko, miimo dayon kong pakaslan sa labing madali nga panahon. Oo, day auring. Magpakasal ta, day. Sa labing madali nga panahon.
Lisod, dayon na. Lisod na dayon. Nagpaabot ko ng usod ka. Naman, Sige, hagbay naman ko nakasuday. Suod man ko. Nakalayo ko. nakasud na di ka. Manlaman na. Wa ka kabantay nga. Uwa ko kabantay nga dunay nasangit. Ay, ano pagkabantay nga. Dako naman ang pultahan. Ang bahala na nagdako. Ang bantay mo ni mo na eh. Lisod na di. Ano? Utasan. Bitaw, musagunto na lang tas handos ba? Mao. Kutas. Unsa man ganang nalipay ka ba, Rudy? Nalipay ka ba uban ning unang adlaw sa atong kasal, ha? Lipay man. Pero Pero unsa, ha? dako naman kayong pultahan sa barangay hall. Suod sa barangay captain. Lahoy-lahoy lang. Sakto naman ang gidakon sa pultahan sa barangay hall. Ang angog di mo lahoy-lahoy. Nga ang barangay captain nga ni Sod, pwede sang gamaya. Unya, mubo pa. Dayaw ring. Kaluoy sad si mong bana day. Imo siyang giingon anak pagsulti. Ay, unay, murag siya nauwaw gud. Kaluoy sad. Nganong imo masag insulto? Tinuod masad nga dako na ng pultahan sa imong barangay hall day. Maong pagsuod sa kapitan, lahoy-lahoy na lang, way nasangit. Ang iya mo gamay ug mubo. Mo ni pragkang pagkasulti. Pangandam na lang unya awring. Kay nagtuo ko nga mabiyaan ka gyud ni Rodi. Human siya masayod nga di ka na day birhen nga iyang nakuha. Human sa nang adlaw sa inyong kasal. Maon na. Kay doon na rabag yung lalaki nga di ganahan nga makaasawag bulhang na. Kamabor sa niya kartiyo na mo ni iyang buhaton. Okay naman gani ko nga kuwang siyag sukod. Nya siya na yung mangitag kuti. Ako niya ng buhaton nga makigbuwag na ko. Ako mahimo. Dawaton ko na lang ang tanan unya niya magkabuot niya ang desisyon. Mauban na? Unay, mahal kay ko sa kumbana. Wa mahitabo ang imong giingon nga nabalaka ka nga basin ubiyaan ko niya. Aw, mo na pagaingnonak nga naghingapin lang yun ang gugma ni Rodi diha nimo ug angay kang malipay. Pero nay, kuan ba? Unsa man? Mura og gibati man noon ako nay. Murag ako'y kabiyaon sa kumbana. Oh, kay matagdug na mo ba? Makuwangan man jud ko sa kalipay. Iyang ipatagamtam na ako nay. Baka na mura na kung nagkaon bitog pagkaon nga kutubras tutunlan. Wa gyud makalahos akong tiyan nay. Uy. Unya, unsa may buti mong ipasabot? Mangabit ka? Ayaw, uy. Kung gamay ra, pakapinig tudlo. Nay. Ayaw ha? Ayaw ba ya ginagbuhata? Bana na ni Mos Rodi. Busa agwantahan na lang. Ayaw pangitag hasol. Beko na beko, ikaw pa ko nanimutan sa akong dapit na yun sa may buhato nimo. Okay na di ikaw. Tudlo lagi. Bisa pagpakapinan tingalig tudlo nay mura na jud kog nagkaon ugwa. Okay ra na. Ha? Ako day sa tinuod lang wa kasuway ana. Kay kadtos aning tatay nimo kadadog na mo ato. Hilantan gyud ko. Lari, nganong imo kong giat nga din sa mingaw nga dahan? Kana tungod kay gimingaw na ko nimo Auring. Apan ako, minyo na ko Lari. May bana na ko. O bitaw. Naibaw ko nga minyo ka na. Og si Rudy ang imong bana. Ang lalaki nga kuwang sa sukod. Naibaw ka lagi. Naibaw ko. Nga nakuangan kas kalipay. Uban si mong bana. Busa ni ako Auring. Ako'y muhatag sa kalipay nga dili mahatag si mong bana niya nimo. Magkuyog ta. Sige na Auring. Lari. Ala kawan. Lahi ra gyud mo sa akong bana. Lahi ra gyud mo. Niyari.
Karuler ni. Birahe. Bahi. Paspasan ta ni. Tos mo. Unsa? Gibiyaan kas imong bana? O lagi, nay. Nahibaw naman gud siya nga kabit na ko si Larry. Kaya kong gibiyaan o gida ang pag-upang na tao na mong anak. Mauna na. Gahi ka manggugo. May bana ka na unya mikundat kapag yuslain. Pagitaon ako sa Rudy, nay. Atuon ako siya sa ila. Ay, nalagpakita niya. Kaya di na to makigbalik sa Rudy ni mo. Atuon na yun ako siya na ikuhaon akong bata. Kay dili man siyang amahan adto. Si Larry man. Bahala kas kinabuhi ni mo, Auring. Di na makigbalik ni Mus Rudy nga akong anak. Huwag ka ng bata, di man ka sa'y amahan na nahala. Kuhaan na. Wa may mahangol ang bataa. Kay ayaw pagka umagad, kuragan kang dako. Pare kaayo tay, kuan manggod tay, baka nang kuwang manggod sa sukod ang imong anak tayo. Pero mahal na ko siya tay. Storyahe! Mahal sayas. Di na makigbalik ni mo akong anak. Ug dadaan ang bata nga anak sa imong laki. Layas na. Samtang kapugong pakuskong kagulingon. Oh! Mulayas ko! Apan inas, Rudy! Nga kung mo balik siya na ako, andam kong mudawat niya. Bahag kuwang siya sa sukod. O kung dili na yun siya, wala siya! Ato na kunoy! Nagpaabot kong mabalik ang ako ang banat. Wa naman siya mapakita pa na ako. Wa na lang sa kumangita o kuprot kay ako rabay nakasal. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ling, ginaingon, buutan man unta ka, apan ambot ba nganong nagpatintal pamangko sa laing linalang? Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mao banak, sugto na nimo karong gabi si Jose. Oo ma, kay gimingaw naman kog bembang maog si Jose buutan. Ay, abi baya nako og sigador ang ibong sugto nak. Kay una baya to siya nga nangulitaw nimo. Kana si Jose bag-ora man na. Si Jose akong sugton gwapo man siya, unya nindot sad og trabaho. Si Kador, nindot pa ya sad og trabaho pero dili kaya tantong gwapo ma. Ikaw good. Kunon siya o kinsay bugat niya sa imong kasing-kasing, ko'y sugta og minyo pag-usap. Ay, abi na ko kinsay nangablit og nanangpit na ako. Ikaw man ko di ay nigador. Nagumpra pod ko og makonsumo sa bahay nang. Kining nang. Ina siling be. Ya, mamisita ko niya. Kanus aman, sita karong gabi Oo, karong gabi. Nang. Basin pa rin kon. Kaluyan ako niya ron. Sugto ni ko niya. Kining dunggador, ayaw na lagpamisita ka ha. Kay si Jose kuno ang sugto ni Ling. Karong gabi na sa bamisita si Jose sa akong anak. Unya iya man kunong sugton, mao makuno iyang pakasalan. Mao ba? Pagkaswerteng Jose. Swerte kay siya. Kay siya gisugto ni Ling. Pagita na lang og laing babae nga imong panguyabandong. Kanang pure daga. Kanang akong anak di man na pure daga. Biyuda man na og may usa na ka anak. Pero love na ko siya. Apan wala ko'y mahimo. Di man ako iyang gipili. Sige. Dawato na lang na akong kapakyasan. Mo ba ma? Oo nak, naluoy kong gador. Nakita gyud nako nga nito iyang luha diyang gisultihan ko siya nga si Jose ang imong sugton. Hinanya, unsaon taman anak ma. Mas bukat man diri sa akong kasing-kasing si Jose. Lisod man pod kun wa sa ko'y sugto nila. Nya lisod sad kaayo kun sugto nako siya bisag wa ko'y gusto. Buutan baya siya nak. Kay iya pagyud kong giagni nga pasakyon sa giparking niyang motor kilid sa merkado aron iya kong ihatod sa ato.
ay akong gibalibaran kay maikog ko. Ay, magampo lang ko nga makakita siya og laing babae nga iya gyud higugmaon ug mahigugmasat gyud niya. Kana ang iampo nako, ma. Salamat, Dailing. Kay gisugot dayon ko nimo. Kaya tungod kay magpagtanaw man ko nimo, Jose. Apan, dili ka kaha mausab sa umaabot ng mga adlaw. Dili baya ko pure nga daga. Biyuda ko. May anak nga usa. Okay ra gyud nako, Dailing. Og ikaw, manginaot sad ko nga okay ra sad ka nako. Nga malipay ka nako. Oh, Jose. Maunay gisulti niya gabi, Enak. Uma, basig ako kuno ang dili makalipay niya. Mura og may buot siyang ipasabot. Asin og kuwang sa sukod ang ianak. Mao nga nakasulti siya, anak, nga basig di ka malipay niya. Di sad unta taon gamay ang iya, ha. Bahala lang gud og dili kaayo tantong dako gud, basta ayaw lang sidang gamay kaayo. Mura man sad nagkaon ana og kanang uwa. Ay, sige nak. Tabang kog ampo nimo nga dili lang unta gamay nak. Tabang kog ampo nak. Lingaw kay ko sa itong pagpanuri sa mall, dong. Unya, imo sa kong gipalitan sa akong nagustuhan nga blouse. Salamat! Mahal tika. Busa, dili ko tika balibaran unsay gusto mo. Okay. Mamauli na ta. Ihato ta ka sa inyo. Ayaw, so. Huh? Manood sa tag-usa ka mapugnaw nga lawak. Check-in tag motel, Jose. Mo check-in tag motel? Dailing? Ngano de ka mura ka magnakukang nga gihagad ka nako nga manood ta og motel. Ano man dili ka gusto nga. Sige. Pero di lang ta manood og motel lay. Kay ako ra man usaron sa bahay. Ato tas bahay na. Ha? Aircon sa dakang kwarto. Sige, ato ta sa inyo dong. Ato ko dito bimbanga dong, Jose. Kumot ino. Pero gangangan ning daan. Di na kay natantong nagnganga kay dugay naman ang maturjak kay Lab kayo ni. Bahala balag dako na kayo sa lab. Nakoy mo brief kay kakanunan ko sa imo dong. Asa imo ha? Kaya lang na diha day. Natabunan na siguro sa balhibo. Di ara. Uy, Kita mura man ni tunggoy-tunggoy sa lok sa akong amiga. kabala ka day. Kitas niya akong dila day. Nalang di pagawas. Pag-inok kayo mo ni. Nalang ko. 1 hour. 1 hour. Bida gibuwagan kasi mong uyab gabi Kuman siya gidaan niyo mo rin sa ato Opa. Wag ko makajirjir niya. Hindi man siya ganahan sa ako kay gamay ko no. Wa makajirjir nga ako pa. Wawa naman. Ako di lang may nakajirjir siya ha. Wawa naman, wawa. Labar na ko siya pa. Wa iya man ko yung gibuwagan. Kay dili ko na siya malipay kung kutubras dila. Bida. Ayun sa taon ka maliwan. Ako pa ikaw. Ayaw panguya ba ng babae nga gilabtan ng kadaghang laki? Samot ako nakaanak na. Abra ba kayo na ko siling? Sugot lagi unta ko nga siya nga kong maasawa. Pero hindi siya makadawat na ko. Yes! Salamat nga gisugot ako ni mo, Dailing. Thank you, Gigailin. Tungod kay, abi ni mo, Ling. Tinuod giday nga, nagbuwag mo ni Jose. Umanisulti niya na ako. Lipay kay ko. Buutan ba ya si Jose pero di lang ko makadawat sa butang nga naa niya. Naibaw na ko kung siya, buti may pasabot, Day. Kita mo ko sa kang bayos. Ngihip ito, Day. Dungay pangihip. Muragyog na uwang iya, kita ko, Yan ang kangusi ba? Ugat na sa kuha, Day.
Tinuod ka Oh, na gaduhin. ugat ra. Mao pa? Lagi ni. Aron ka matuo ha. Kana ugma, dita ugma, nanotag sini. Sige. I remember the day. Oh, yes. Aron akong ipamatuo di mo ba nga? Wa ko magbakak nimo sa gisulti nimo ba? Sige, Nanotag sini, nanota. Magdata ugma. Dita. Nya datasar ko sa dapit nga malipay tang duha. Yes! Abi na ko motorized service nimo. May auto di ay ka? Ako yung auto. Balik ka raan, pero okay rin, bati rin ni. Pero, dahil, sultihan ka. Kanang, sigara, duty ko, kanang pisina ba? Aron makalitliot ko, motor may akong dadon, yung traffic man kayo. Okay, niya na ta. Niya na kita to. Okay. Niya na ta tungod sa motel dialing. Tana, Tana. magawas na si imong auto, dali. Tana dahiki. Lami na kayo. Tana dialing. La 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 la. La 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 la. Anak ka motor siya. Uy, kamot. Ana. Palahi di mo mudag. Kuan, Di kita ang tanaw na ko ba ni ba? Kamay pakigbao. kamay ba? Alalalala. Alalalala. Panas. Alalalala. Di mag-out Dako naman na ang baba diha sa upoys. Di ba din eh? Oh. Hindi may paniparan ako, day. Oh, si Ilalala. Kakilok. Bati siya paminahon pero kilok. Ay, no. Tur. Katur. Kalami. Bati siya paminahon pero lami. Buwasan. Ubo na ko. Ako tukaran. Alalalala. Kita na ba? Tanaw day. Pagkadok ko kataas. Gani. Jackpot ko ini. Dahil pa ko yung mga buwan. Ang gaya, di paso na yun. Ipasod kay kayo. Ipasod na. Hindi kilami. Bas. Sud, kiyon ko ini mo imo ko lalala gamit ang ulalalala. Ulalalala. Ini. Ulala. Nakuha gyud ko sa makadaghan nga higayon ni Kador atong higayon na. Bati na kong kalipay. Mao nga nagdayon gyud ming duha kay gihagad man ko niya kasal. Higayon na gikatakda na gyud ang among kasal. Mao kato magkasama ang kaagi ni Ling dinining tulumanon. What's the style? Ikatakdan ang adlaw sa kasal style. Ug mao to mo sunod sa atong What's the Style Part 27 ug salamat ay sa tanan nga comment sa tuwa o nga naadyo mo. Labi na sa atong mga listeners, salamat jud kay sa imong kanunay nga pagpaminaw, pagsunod sa atong programa. Ug atong isa tao tanan nga comment sa tuwa. Sa tao na ko si Michael Chan Amores diya sa Tubod Lanao del Norte ug labi na si imong amigo diya. Sa tao ko na ko si Bernadette Larcy, si Oscar Obedog, shout out ug labi na si imong amigo diya nga naminaw diya sa Payag sa imong kanding. Shout out niyo diya tanan. Og si Ma'am Del Sam 99, shout out po na po si Ma'am Del Sam 99. Og si Sir Dads Vasquez, shout out mo diya. Shout out po na po si Sir Wido. Og mga to mga listeners, tanan ga comment sa to, gatong shout out. Og katakatangin na po sunod na tong upload mga listeners. Og gusto mo na ko, salamat jud kay sa imong kanunay nga pagsunod ug pagpaminaw sa atong makalingaw kay nga drama.